Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Ug karon ania ang inyong mga alagad. Mayong buntag Kabisayan ug Mindanao, labi na sa ato mga suking tigpaminaw dinhi sa nag-inusarang Sibyaanan sa mga mamamo. Ug kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, ang Pagtuki. Ug kini ang inyong alagad, Pagtuki Tats Samson. Magiguban kaninyo sa usa ka oras nga pagpanuki sa mga issue nga may kalabutan sa kalambuan. Mga igsoon, Oktubre 6 karon 2012. Og ang atong pagkaisgutan karon kabahin na sa siya sa panglawas, mga igsoon, no? Ang ato ang titulo karon giuluhan og Breast Cancer Warriors, no? So kuyugi mi ninyo haron atong sayran, no, gikan gyud sa ato ang mga kaigsuunan nga mga cancer patients nga kuyog nato karon, haron ilatang sayran kung unsa man ning mga matang sa maong sakit, unya unsa sad ang ilahang mga kasinatian niini. So apan sa di pa ta mo padayon maigsoon, tuguti ko pag-usab sa pagpangayo ninyo katahuran kanyong tanan nga nagsunod kayo kanato nini atong programa sa mga gikan sa mga lain-laing isla, no? Sa Negros, sa Bohol, sa Siquijor, sa Bohol, no? Nya diri pod sa Leyte area o ingon man sa Camotes Island o ingon man sa dinhi sa ato ang probinsya sa Sugbo. O ingon man sa mga lugar diha sa Kabisayan o Mindanao, no? So kamong tanan nga nagsunod gayud kanato, kamo nga anaa sa inyong tagsa-tagsa ka panginabuhian, atong mga taxi drivers, ato ang mga nanay ug mga kaigsuonan nga naa diha silang panginabuhian, kanyong tanan usbon nako maayong good morning, no? So nindot kayong maigsuon kay atong hisgutan karon, no, ang kining gitawag na to breast cancer. So kana kung makaingon tag kung maghisgot na ganig breast cancer, magkulbaan tan mga igso, no? Kaya nga naman base sa ato ang mga kasinatian, base sa atong na obserbaran, no? Kining cancer dako gyud kay ni siyang murag makaingon ta nga mabalaka gyud ta, no? Kung naatay madunggan nga ato ang mga kaila, ato mga paryente nga anaa niining mga matang, no, sa kanang sakit kay ang breast cancer, no? Sus ang uban kiintaw na ang mga waintaw ng ilahang mga buhok, even ang ilahang mga tutoy, no? So kana siya mo nay mga usas mga epekto niya labi na gyud, no, ang kana yung kaguol, kabalaka, kung anaa ka niini unya usahay ang atong mga paglaom, no? Sus intawon unya ang pinaka worst gyud, no, ang kanang kinabuhi, no, ang gugma nila sa kinabuhi mo ay mawa. So mo na siya nga karong adlaw atong sayran, no, atong pamation ang mga inspiring stories nga nga kini di ang tanan, kini di ang breast cancer di ni siya nga kanang padung lang gid kasgadat kundi naa gid tay ni, naa gid tay maka-recover gid ay ta niini mga igsuon, no. So atong paminawon gikan sa atong mga kaigsuonan nga atong gidapit karong buntaga kung giunsa nila pag fight, no, unsa ilang mga struggles ug unsa ilang mga coping mechanism haron ila tang ma-inspire mga igsuon nga kini di ay napagid ay hope, no, napagid ay paglaom kung aduon na ka niining matang sa sakit, no. So mo na nga kuyugi mi ninyo, so paipadangat ang inyong mga mensahe, no, pinaagi niining mga numero. Ang ato ang Pagtuki hotline, ang numerong 256-1679 o baka sa 255-5754. Akong balikon ang ato ang Pagtuki hotline, ang numero 256-1679 o baka sa 255-5754. Ang ato ang mobile, no, numbers, mao ni 0920-415-3307. Balikon ako, 0920-415-3307. O ang laing 932-859-5919. Balikan ako, 0932-859-5919. So mo nang mga numeroha mga igsuon nga diin mapadangat ninyo ang inyohang mga pangutana, ang inyohang mga ikasulti, o baka gunahan mong mo interact, no? Ganahan mong makikinabi haron masayod mo direktamente sa ato ang mga
bisita. Ipadala lang, ipadangat lang ang inyong mga mensahe pinaagi ni adtong mga numero nga akong gisgutan sa unahan, no? Unya kini sa ato ang episode sa atong patuki mga igsoon, available na ni siya online, no? Simple log on lang sa www.rafi.org.ph ug inyong mapamati ang podcast, no? So mao na ang ato ang mga contact numbers, mao na ang mga pamaagi diin makapaminaw mo sa ato ang mga gisgutan sa ato mga topic sa nanglabay mga Sabado. So din ako langanon mga igsoon, ako dayong ipailakan ninyo ang ato ang kuyog, no, ato mga bisita nga maoy mo paambit, no? Matod pa nako kaganina mo sila yung mga tao nga naa niining matang sa kahintang, no? Nya ilatang i-inspire, no? Ilatang sayran unsa giunsa nila. So pinagi sila mga testimonya, makakuha ta og mga pamaagi o baka ideya, no? Kung unsa gid ining matang sa maong balatian. Okay. So unahon ako pagpailakan ninyo, usa ni siya ka breast cancer patient. Akong ipailakan ninyo si Ma'am Ilma Dinoy. Ma'am Ilma, mayong buntag. Mayong buntag, sir. Nya, ma'am, basig ganahan ka nga mo kuan, mo greet sa imong mga mahal sina kinabuhi o baka sa imong mga higala, mga silingan ba, no? Yes, ma'am, go ahead. I-greet ako ang mga pamilya diha sa Magikay, Mandawi. Oy, Magikay, Mandawi, no? So, atong naging adlaw dito kog Magikay, no? So, kaninyong tanan nga mga kaparintihan, mga higala, no? Ni Ma'am Ilma. So, kaninyong tanan, mayong good morning. Okay? Unya, kuyog sa nato, unya, pinagi sa telepono, sa gihapon usa ka breast cancer patient si Ma'am Joy Gianeve, no? So bati nato, mahinabi siya unya nato siya pinagi sa telepono. Okay, so kailangan siguro ato dayong sayran mga igsoon, no? Pinagi ni Ma'am Ilma ang iyang mga kasinatian. Ma'am, siguro una na kong pangutanan nimo. Giunsa man nimo pagdiskubre nga aduna ka niining matang sa kanang sakit unya kanang unsa may imong reaksyon dayon ato pagkahibaw, ma'am? Well, pag discovery na ko ani, kitang bae na mangyutay kanang mga physical, gitawag og physical examination gani, hikap sa atong tutoy, kay normal mangyud na. Nya mo to nga nakakuan ko nga na ako'y bukol sa ako ang tutoy. Asang bahina, ma'am, sa parte? Right side. Right side. Okay. Nya mo to nga mura na kog nalain ba nga susumsa na kanino nga naman ko ani. Unsa ning mga tuiga gani, ma'am? Last year. Last year pa lang? 2003. Ako na ni matikdan. So, after mga 6 months patingali, ako wala sa itong gi-ignore, no? Ako na sang gisigig-hikap-hikap hangtod nga na-challenge ko nga nagkadako naman yun siya, di na yun normal. So, nagka-decide ko nga ako na lang yung patanaw. So, sa imong obserbasyon, ma'am, paspas ya nga... Paspas yun ang iyang pagtubo, sir. Di yun yung ma-ignore nimo siya kay naman yung sign nga mura siya mangurot siya nimo. Ano ba? So mo gina din na mangurot. Mo gina na imuhang unang na kung na-disturbrihan mura na diskubrihan, na matikdan. Tos lukon kag dagom, ano ba? So nya nagkadako sad siya. So mo to na challenge ko nga ako nagyuning ipatanaw kay di na gyud ni siya normal nga pagka kanang Ma'am, daghang namati na turon nga mga nanay, no? Kana matud pa nimo ang una dayong namatikda nimo nga mura siya tuslukon og dagom. Unya matud sad nimo nga sa sige nimo pamati mura siya nitubo gyud. Unya unsa may kuan na, ma'am? Gahi ang gahi siya. Nay gahi nay bukol. Naagyo mag-separate ko na siya, naagyo na siya bukol. Lahi sa nang imuhang bukol sa imuhang middle sa imong breast. Okay. So lahi gito siya, nadyo sa separate. Sa kung mayon ka sa punuan naa sa ilawom dapit. Una ang ako nga part naa sa ilawom kay depende man na may uban lain nga portion pero ang ako nga portion nagyo siya sa ilawom. Okay. So kung hikapon nimo siya naa siya gahi nga mura og liso sa nangka. Gahi gyud siya ba.
nya gapmay ako tong gi-ignore kay pagkasunod sige nako lang ito siya hikap na sige kay na namang gyud nya mo to nga akong paminaw nagkadako gyud nitubo gyud siya. Mamo kay na matikdan nga diin sa makana na bangga baka na unsa sa mga nangagi lang sa wa pa to nimo makuan wa kay mabantayan. No wa sad ko ka hunahunaan na nga kanang nabangga na ko na siya kay ako sad gud inheritance sad tingali gud namo. Mao ba sa inyo sang pamilya? Pamilya kay ang akong okay. mama ingon ani man sad ang sakit. Okay, So moto okay, nga ako sad na once nga niturok na nako so na challenge sad ko maybe mo tingali ni or dili ba so moto nga sige na nako jud og kanang monitor. Okay. Ma'am sa pag-discovery nimo no sa pagmatikod nimo your first reaction? Siyempre na shock gyud ko. Kay ngon ko nga mauna gyud tingali ni. So nakaingon jud ko nga unsa may nagdagan sa imuhang mga pangisip o atong mga kay ko uy mauna gyud ko ni makakuwas akong makasure sa akong life. Na nahuna gyud ako dayon ba kay na una nako ang nahitabo sa ako ang ginikanan. So mauna gyud ko ni ana akong nauna ba so nakaingon ko nga ay Ginoo ko kung mao manggaling ni tagaay kog solusyon. Moy akong giampo sa Ginoo. So unsa man tong mga panahona ma'am murag ni feel ba ka ma'am og kanang diha ba higayon nga murag ni feel ka murag mahugno jud ka kay sir di gina kalikayan. Di gyud na kalikayan nato nga kitang naay sakit nga ingon ani muhugno gyud dayon ang atong kalibutan. Wa mawala gyud ta sa atong sarili di gyud na kalikayan. Wa gyud mablangko gyud ta. Sakit kaayo paminawon nga matakbo yan. Di gyud lalim. Yeah, ma'am, ikaw no kay matod pa nimo ang imong ginikanan maumansad gihapon ang iyahang naagian kanang ikaw niadto sang panahon nga ang imong ginikanan mo ay naapektuhan. Of course, no, members sa family dako sa gid kayo. Unsa man say reaction nimo atong panahona, no? Ato ta sa imong ginikanan, ikaw being a family member o baka kuyog sa imong mga immediate family sa imong ginikanan. Sir, dili kayo kuan ato nga time experience kayo kay murag 5 years old or 6. Okay. So bata pag yung kay di pa kay ka feel, no? Di pa ka kabati kay kuan man. Now, balik ta sa imuha. Unsa man dayo reaction sa imuhang kuan? No. Pag matikod nimo, kinsa man dayo imo ang gisultihan nga mauna ang imuhang namatikdan, mauni ang imuhang murag duda. Ako ang banan istorya ko. Mauni kana ganin nag-istorya ko niya nga pa mauna ginakoy ko ano nagtingali ni. Kasi na to ang buhaton ani nga positibo jud ako una nga Unya. So mo na siya ma'am no nga imo day yung bana no mo day imong gisultihan. Nya ma'am ako kanang more kuryoso ko unsa dayo iyang first reaction nga pagkadungog niya gikan yun nimo sa pagsulti nimo niya. Ni ana ra siya nga sige atong buhaton ana is ato nang ipa tan-aw og doktor. Ayaw sa diha og ka hugno kay wa patakibaw kung unsa gyud na. Kung ato gyud nang ipa-check up. Moto sir nga ni-schedule dayon may kung kanus ami og asa may magpa-check up. So sa madaling panahon. So first your husband dayon sunod kinsa dayoy nakahibalo gawa sa imong anak gagmay pa sa kay pagbutawon ni kalibutan siguro no. Akong mga siyempre ako ang answer namang ko iyaan ko anak ang mga igsoon. So sila unsa po ilang mga reaction dayon? Mura sa silag na kuan sir, mura sa silag na hugno sad sila na murag na shock sad sila sir kay siyempre maugod na amo ang kuan kaliwat ba. Siyempre na shock sad sila nga ako nakuha nako. Nakuha nako ba. Pila mo ka igsuon ma'am?